ubay nga mga pasidungog ang iyang nadawat gikan sa Sinulog Idol Cebu Popular Music Festival ug uban pa. Siya usab ang tingog sa hit hugot song nga Pero Atik Ra. Wa ni atik mga kapuso kay karon buntaga atong makauban ang Vispop singer Jackie Chang. Mayong buntag Jackie and welcome sa GMA Regional TV Live. Mayong buntag sad Miss Cecil. Thank you. We're so delighted, Jackie, to have you this morning. Kumusta na ka? Unsay mga gikabisihan ni mo ron? Ako ang gikabisihan ron kay mga ano lang, yoga, gym, and then we also have singles coming up. Kapit na jud. So kana siya, normal life lang jud ana. Let's talk about your childhood. Kay ikaw, you're half Korean and you're half Filipina. What was your childhood like, Jackie? Ug unsa pod para nimo ang mga best qualities that you got from being a Korean and also from being a Filipina? Actually, dili siya all nindot. I got bullied a lot pagbata na ko kay lagi kanang lahi man akong naong kanang basta mga Korean bi ang bata kay ana chukig naong then akong mama sad kay gikuan pa jud ko kalagi murag apple cut. So grabe ka Asian akong naong pagbata and then ibully ko nila. I'm just happy nga karon kay kanang gi-embrace na sa world ang Korean culture kay gwapa na ang Korean sa ilang mata na. And then mo na I think ang qualities pud na nakuha nako sa even though ni grow up ko diri sa Philippines, my family would tell me na kanang daghan kay kog nakuha sa ako ang papa sa side sa akong papa na batasan. Isa na ana ang kanang weird siya sa ubang tao but kay mo kabantay mo anang mga Korean na bisag magkaedad sila kay murag gyapon bata mulihok mustorya but that doesn't mean na wa jud may buot kuan lang jud kanang ambot free lang jud kay ganahan lang jud may magkuan kanang nga na binata. Pero kining talento nimo sa pagkanta, Jackie, asa ni nimo nakuha or kinsa ang nakapa-impluwensya nimo to pursue a singing career? Sa mother side ni nako. So mga buwal kana sila kuan jud na sila musicians, lola, lolo, auntie, mama. Ako mga cousins santud karon na may uban na nag-pursue sa music career ana. And then ang kabaga sa ako maulawon kay ko but if na ako sa stage kay ma-change ko. Nya ingon si mama, ako mama baga man sa tugnaw kay syempre performer. Ingon si mama akong papa dili man sad siya yabag. Pero if tawagon siya sa stage kay si papa kay mo kanta jud ko no. Kining imuhang single ang Pero Atik Ra mo'y usa jud sa mga pinakasikat nimo nga kanta and also a favorite of mine. How do you feel, Jackie, na hangtod karon mao ni ang nihimong mahog nga national anthem sa mga heartbroken diha? When the song came out, bag-o siya ba kay murag puro good siya kanang hugot lines niya. Murag bag-o siya sa akong paminaw kay more into kwan bi ako like mga serious na mga songs sa nana. Nya, murag nagduduwa ko ba okay ra ba ka ni ang lyrics anino kay murag kuan ba kanang hugot kayo and then pag release sa song kay wa ni ana siya. Ni skyrocket siya galit so kuan thankful kayo ko sa tanang mga nitangkilik sa song. Ay dili ko thankful sa inyong pagmaoy pero pero kana thank you kaayo kay gi-embrace ninyo ang song. O karon, Jackie, laing maanindot nga kanta na usab ang dalit nimo. Please tell us more about your latest single and duet with Kurt Vic. Ang kani nga song gisuwat ni Sir Jude Gitamundok. And then like kanang ang story ani is kana ganing ang story of two people nga na miss ang chance or na miss ang opportunities like to be together. Pwede ba namo mapaminaw a few lines lang sa inyong kanta? Sulti pa lang ka na imo kong gihigugma
ug sayod pa lang ka. Ikaw na sukat sa una batang nakailag huna nati ka. Sulti pa lang ka. Pero saan ninyo i-release, Jackie? O asa ni nila pwede madunggan or ma-download? Ang song is gonna be released on all digital music platforms, and then ang music video, lyric video karong April 30. So dungan na siya. Busa sa mga gustong musunod sa imuhang career sa Vispop ug sa pag-awit, unsay gusto nimong ikahatag nga advice para nila? Never compare yourself to other people. Dapat ang imuhang i-strive hard na malabwan nimo kay imuhang self yesterday. Nga dapat tomorrow mas better ka sa imong self. Dagan kayong salamat, Jackie, sa imuhang mensahe ug sa imuhang oras nga gihatag. Thank you. Thank you. Thank you po, Miss Cecil.